Ugmad Barangay o paistoryahon ko, no, mahitungod sa akong kasinatian niining usa ka bag-ong destinasyon karon, no, dinhi sa Cebu, no, kini siyang gitawag nato og Camino De Compostela, no. So gamay ra siguro kaninyo mga kaigsuunan, no, ang nakadungog niining Camino De Compostela, no, pero hinay-hinay na kini siya karon nga na ilhan, no, dili lamang sa mga taga Compostela kundi nanay mga pipila usab, no, nga gikan sa nagkalain-laing lugar sa Pilipinas nga gusto mo anhi sa Cebu para maka-experience nining Camino De Compostela, no. So mao ni siya ang ato ang hisgutan karong gabi una, mga kaigsunan, kini siyang Camino De Compostela. Unsa man ni siyang Camino De Compostela ug asa man ni dapit, no, ang Compostela, no, ug unsa may mga requisitos para maka-appeal, no, nining Camino De Compostela, no. Kay ako isip usa ka Dabawenyo nga ani ana karon dinhi sa Sugbo, no, dinhi na nagpuyo sa Sugbo. Ako gyud nga nabantayan nga ang mga lungsod dinhi sa Cebu na agyoy tagsa-tagsa, mga distinct gyud nga may pakita, no. So halimbawa kung moadto ka sa Uslob, no, lahi imong makitan. Kung moadto pug kag Malapaskwa, lahi pud ang imong makitan, no. So kung moadto ka og Argao, no, lahi pud ang imong makitan, no. So distinct, no, unique ang may offer sa kada lungsod dinhi sa Cebu, no. Mao na nga daghan nga moanhi dinhi sa Cebu, then moadto sila sa mga lugar nga gusto lang adtuan, no. Pero kini siyang Camino De Compostela, no, siya bag-o pagyod ni siya, no. So but slowly kini siya hinay-hinay nga nahimong popular na usab karon, no. So niadtong pipila lamang ka mga adlaw, no, o ino na to, mga pipila ka mga bulan, no, kay kini siyang Compostela founded man ni siya, nahimo siyang usa ka lungsod niadtong 1919, no. So karong tuiga nag-celebrate ang Compostela og iyahang centennial year, no. So usa ka gatos na ka tuig ang lungsod sa Compostela, no. Then kini siya nga lugar sa Compostela, una nato ni siya moadto ta sa Camino De Compostela. Ang atong topic karong gabi-o na ato ni siyang bahinon sa duha. Una ang kasaysayan sa Compostela, unsa ni siyang bag-ong destinasyon karon kining Camino De Compostela. Then inig balik nato human sa commercial, magisgot pud ko sa akong kaugalingon nga kasinatian mahitungod sa Camino De Compostela, no. So ang Compostela, no, sukad sa katong gingon na nako kaninyo nga 1919 nahimo ni siyang usa ka municipality, no. Apan kini siyang Compostela niadto pa lamang 1844, no. So 1844 nagsugod nga naay usa ka Spanish captain nga ang pangalan Manuel Anicito del Rosario. Gikomisyon ni siya sa higher Spanish authorities nga mo-establisar og local government, no, o LGU sa northern part sa Cebu, no, starting from what is now known as kini siyang lungsod sa Compostela. Niadtong higayon na mga kaigsuunan 1844, ang Compostela gitawag pa siya og Giwanon, no, mao na siya ang old name, no, ang karaan nga pangalan sa Compostela. O kini siya ang Compostela, usa lamang kini siya sa mga baryo sa munisipalidad sa Danao, no. So nga giestablisar usab ni Kapitan Manuel del Rosario ang pangalan nga Compostela. Nagikan ni sa suggestion, no, ni sa usa ka Father Jose, no, nga Agustinian Recollect nga taga Compostela, Spain, no. So si Father Jose Alonso
bringing with him an image of Señor Santiago the Apostol, nga kanang madtugan imo sa Compostela, makita na ninyo ang usa ka imahe ni Santiago, Señor Santiago, nga nahadya sa parokya, nasa church facade. Mamaw na siyang original gayud nga imahe nga gidalas ni Father Jose. Then, siya ang nag-spearhead sa construction sa mga chapel, sa chapel out of light materials, no? So then hinay-hinay kini siya nga kapilya, no, nga gibuhat ni dagkadaghan-daghan ang mga population nga hangtod nga sa pagdaghan sa mga tao, niingon sila nga gusto nila nga mahimo sila nga usa ka parokya ug mo-separate na sila sa ilang mother parish nga mao ang Danaw. So niadtong July 21, 1865, nahimo sila nga parokya, no, as per diocesan decree, pinaagi usab sa approval sa superior nga gobyerno, no. So ang Spanish authorities ni decide nga ma-elevate ang chapel into a parish, no, mao nga niadtong 1866 ang Roman Catholic Church diha sa Compostela na construct siya, giilisdan ang katong old nga structure, no. So subsequently Father Alonso siyang nahimo nga first parish priest of the newly established barrio parish, no. So gitawag pa siya kaniadto nga barrio parish nga ang titular nga patron Señor Santiago de Compostela. So 1866, no. Then sa paglabay sa mga panahon, ang parish church nagkadaghan ang iyahang mga parokyano, no. So ug tungod ni ana kadugayan ang parokya, no, nahimo na pud siya nga gitawag na pud siya nga shrine kadugayan, no. So nahimo na usab siya nga shrine, no. Usa sa mga major events sa parokya nahitabo ni adtong July 24, 2007, no, kay base sa initiative usab sa parish priest nga si Father Loreto Humauas, ang parish church na elevate siya sa pagka archdiocesan shrine, no, upon the approval of kanhing Archbishop of Cebu nga si Ricardo J. Cardinal Vidal, no, in honor and dedicated to Santiago the Apostol, no. Then hangtod karon mao ni siya ang gidayo pag-ayo sa mga tao dinha sa Compostela, og nailado gayud ang Compostela pinaagi sa ilang patron, no, nga si Señor Santiago de Compostela, no. So mao na nga mga taga Compostela moingon na sila nga padangpon mo kami sa Ginoo Apostol nga Santiago, no. Then tungod niini nagkadaghan og nagka popular ang debosyon kang Señor Santiago de Compostela, mo nga na sila gitawag nga local nga Camino. Unsa man ni siyang Camino, no. So dito sa Europa na sila gitawag nga usa sa mga very popular kaniadto pa, no, sa mga kapanahunan pa kaniadto nga ang Pilipinas, no, dili pa kayo progreso dito sa Europe. Usa sa mga sikat kaayo, una pa ni nauso ning mga pilgrimage nato karon, nauso na ni siyang Camino, no. So kini siyang paglakaw, hiking, no, hiking nga maglakaw ka padung sa usa ka lugar, no, sa usa ka halimbawa gikan sa imong parokya, padung ka sa Fransya, no. So sa lugar kung diin ay usa ka debosyon sa usa ka santo, so mo na siya ang ginahimo sa mga kaigsuunan ta didto sa Europa kaniadto, no. Then mo na nga kay didto sa Espanya uso man pud kaayo ni siyang Camino de Compostela. Nakahuna-huna usab sila dinhi nga siguro maayo usab nga dinhi sa Compostela maghimo usab sila og usa ka local, no, nga Camino de Compostela, no, kay dili baya tanan nato nga mga Pilipino makaadto sa laing lugar para maka-pilgrimage, no. So muna nga kung inyo ganing bantayan mga kaigsuunan dinhi sa Asia, daghan kayo kanang mga
travel agencies nga mo-promote gyud og mga religious sites no dinhi sa Asia. Apan dinhi sa Asia usab makita nato nga ang mga gina-promote maadto sila na mga i-offer sila nga dito sa Vietnam, makakita ka dito og mga temples, dito sa Cambodia, mga temples, no, pero wala kayo mga specific nga mga Catholic pilgrimage sites, no, so gawas of course sa Israel, no, pero outside sa Israel, no, makita nato nga, uy, wala man dahil kayo, kanag yung mga specific kayo nga mga lugar, kung din ana ang pagpahigayon sa mga pilgrimages, no, mao na nga naghimo sila dinhi sa Compostela og local nga Camino, no, so niadtong July 25, 2016 ang mga deboto ni Santiago de Compostela nag-celebrate sila sa ilang 150 years no isip usa ka parokya, no, so og nianang panahuna niadtong 2016 ang Plaza de Compostela ilahang nakumpleto, no, so og from July 6 to 15 no pulo ka adlaw, July 6 to 15 2017 2 years ago to kick off the joyous celebration giorganize nila ang El Camino de Santiago de Compostela, no, so gamay ra ang ilang preparation. Ang Walk of St. James was participated by the Cura Paroco, si Father Cicipio Diligero, ang Municipal Mayor sa Compostela, si Mayor Joel Quino, og seven, no, pito kabuok ng mga peregrinos. So, siyam sila kabuok, no, nga nagbaklay pulo kaadlaw gikan sa St. James Parish dito sa Badjan, no, so Badjan to Compostela, no, so 10 days na siya mga kaigsuuna, no, nga nag-travel sila, no, then kada stopover, no, na sila designated nga mga adlaw nga mga lugar nga kung diin mo pahulay sila ini kagabi, pulo ka na siya kaadlaw, no, so gikan sa parokya sa Santiago de Compostela sa Badjan, then mo adto sila sa mga mohapit sila sa nagkalain-lain ng mga kapilya o mga parokya, no, so moagi na sila din sa mga bukid-bukid, no, so agi sila sa Usmeñapik, diri sa Barili, sa Karkar, then mutabok sila sa Transcentral, no, then all the way hantud makaabot sila dito sa Compostela, no, then usa sa mga professional hiker yun nga nitabang niining paghimo ining ruta sa Camino de Compostela si Brother Jing de Igorola, no, so professional hiker ni siya nga nitabang, no, naghuna-huna siya nga hatagan og spiritual nga dimension ang iyang pagka-hiker mo to nga iyahang nakita, no, kini siyang Camino de Compostela, no, sinitabang ni siya sa pagmugna sa dalan nga agian gikan sa Badjan hangtod sa Compostela, no, so una ta mo padayon mga kaigsuunan mo pasupot sa ta og mga pipila ka pahinumdom. Radio Fuerza. Yes, mga kaigsuunan, padayon kita sa ato ang panagtuki-tuki, no, niining Camino de Compostela, no, unsa man siyang Camino de Compostela. Una ta nag commercial mga kaigsuunan atong nahinumduman, no, nga atong gihisgutan nga niadtong July 6 to 15 2017, no, sa kasumaran sa ilang ika 150 years nga pagkaparokya diya sa Compostela, nag-organize sila og Camino de Compostela, no, og kining Camino de Compostela mo ni ang ilahang pinakauna gayud nga pagsugod sa ruta sa gitawag nila nga walking pilgrimage sa Camino de Compostela, o kini siya mga participants niini walay lain kundi ang Cura Paroco si Father Cipio Diligero, then si Mayor Joel Quino o pito pa nga mga peregrinos, no, ang mga tiglakaw sa Camino de Compostela, gitawag sila og mga peregrinos, no, so tungod ni ining
pagkahimo sa ruta sa Camino de Compostela na hitabuotab no na ay na mugna nga Camino de Compostela nga good for 2 days siya. So halimbawa kung inigsugod sa 10 days inig abot sa 9th day magsugod po tong first day nga good for 2 days nga Compostela. So ang 2 days nga Compostela nga Camino de Compostela 28 kilometers kini siya no. So niadtong 2018 no last year sa pagsugod sa 2 days nga Camino de Compostela naka-register sila og 64 pilgrims no nga gipanguluhan ni Father Gonzalo Candado ang parochial vicar sa Camino de Compostela Parish no. Then ngano unsa man siya yuning Camino de Compostela? Ang Camino de Compostela magbaklay mo ini then una ka mo sugod sa imong pagbaklay magdala ka og bato no gamay nga bato o dako nga bato depende sa imong gusto. Then kini siya nga bato dadunin nimo siya no nga mao ni siya magrepresentar sa imong mga intentions sa imong mga personal usab nga mga bagahe sa kinabuhi og inigabot nimo dito sa dako nga cross ihalad din nimo siya sa dako nga cross. Very providential po di ay ang pagkahimo sa cross ni anang Camino de Compostela no kay kini siya si Mr. Celso Jordan nga taga Konsolasyon ni promise gyud ni siya sa Ginoo human siya nakaadto sa Israel no sa iyang pilgrimage sa Jerusalem nga mag-construct siya og dako nga cross sa iyang hometown para i-dedicate no sa iyang biyahe no dito sa Jerusalem. Okay, wala siya makakita og perfect no nga ingon tang perfect gyud nga spot diya sa Konsolasyon. Nangita siya diya sa lugar sa Liloan no. Then pagdugay niya pangita wala gyapon siya nakakita hangtod nga naabot siya nakapalit siya og gamay nga lote nga bukid dinha sa bagal nga Compostela og dito sa bagal nga Compostela sa pinaka tuktok yun ni ana dito yun siya naghimo ipahimo siya og dako kaayo nga cross kung diin kadtong mga mag Camino de Compostela after sa several days no of walking dito nila ihalad ang ilahang mga pangaliyupo ang ilang mga personal intentions sa dako nga cross no. Then kini siyang pagbaklay no gika na ka dito pipila na ka kaadlaw nga sige ka og baklay then abot na ka sa dako nga cross nigabot nimo dito sa dako nga cross hinahinay na usab ka nga munaog no. So hangtod nga makaabot mo alas 4 sa hapon no eksakto yun na siya no nga magdunga na na siya nga makaabot kinahanglan makaabot dito sa parokya alas 4 yun na siya sa hapon no kay para sugaton mo sa mga parokyano sa parokya no sa Archdiocese Shrine sa Camino de Compostela no. So una ta mo padayon maayong gabi kang Stephanie Lasola no nga naa karon sa Manila naminaw siya og naglantaw kanato sa atoang live stream no dinhi sa DYRF no. So mga kaigsuonan tan nga naminaw karon napud tay live stream no sa facebook.com/DYRF radio no kung gusto ninyo nga mulantaw usab sa atong live stream og niadtong few weeks lamang mga kaigsunan 4 to 5 no February 4 to 5 na imbitahan ko nga moapil no niining Camino de Compostela no nga 2 days no. So atong January na may presscon mahitungod ni Camino de Compostela og naimbitahan ko nga moapil no sa hiking pilgrimage ni ining Camino de Compostela. Then gipapili ko kung 10 days ba o 2 days. Then ingon ko nga kung 10 days gusto unta ko nga 10 days pero tungod kay
kung mag 10 days murag mabili na nga akong trabaho din sa radyo mga kaigsoona no dahil napakoy radio program sa kada sayo sa buntag so mabiyahan na ako mo to nga I opted nga 2 days lamang Camino de Compostela ang akong apilan no so nagpalista ko sa mga muapil sa 2 days nga Camino de Compostela no then ang among gibuhat February 4 sayo kayo sa buntag ni adto mi sa parokya then gisundan namo kini siya gisugdan ang amo ang pagpangandam no pinaagi sa usa ka Santos nga misa no then pagkahuman sa Santos nga misa gikuha dai namo ning amo ang passport gitawag ni siyag pilgrim passport no una ka makaapil sa Camino de Compostela mao gyud ang pinaka kinahanglan madala gyud nimo no kini siyang pilgrim passport unsa may naong ining pilgrim passport murag yun ni sa passport yun ni siya no nga makita nimo nga dad-on nimo siya tungod kay inig sugod nimo og baklay makaagi man ka og mga kapilya o kini nga mga kapilya mo adto ka didto og magpa tammarka no magpa tatakan nila ang imuhang pilgrim passport no then usab ka pagmatuod nga ikaw gyud usa ka peregrino o pilgrim kinahanglan na akay dala nga una passport pilgrim passport o ikaduha na akay kini siyang gitawag lag scallop no so kining usa ka shell nga kung makitaan ka sa mga tao nga mga locals nga taga Compostela nga nagbaklay ka diha sa ilahang lugar sa kung diin ana ang ipahigayon ang ruta sa Camino de Compostela moingon sila sa imong buen camino no then moingon po kag salamat no kini siyang buen camino maayong pagbaklay no or good path no so ang mga locals murag they're kind of blessing you no nga maayo ang imong pagpanaw padulong sa imong padulngan no dito sa Dakong Cross ug eventually sa parokya no so pagsugod nako namo og lakaw mga kaigsuunan no 70 man mi kabuok dili lang mga taga Cebu ang akong kauban no na ay mga taga Laguna na ay mga taga Las Piñas na ay mga taga Cagayan Valley og ang na mga nausab mga taga Agusan no so lahi-lahi gyud me no so ako wala koy kauban no kaya ang akong girepresent ni adto kay ang kuan man ang DYRF no kay ang akong pagpalista dito media man ko no so ni adto ko kay giimbitar ko isip usa ka media personality dinhi sa Sugbo mao na nga ang pagpalista na ako dito as an individual no nga ako wala koy kauban no so pagsugod sa lakaw no nindot man ang pagsugod sa paglakaw kay di man ka kapuyon dayon kay sayo pa man kayo kana siya sa buntag 7:30 sa buntag then ang imong baklayan pa ni ana kay kadto pang kini siyang dili pa kaayo lisod ba no kay patag pa man no puro papatag no apan samtang magkalayo ang imong paglakaw makabantay sad ka nga uy hinay-hinay maning nagkataas ning yuta no hangtod nga makita nimo by mga around 10 o'clock hinay-hinay na nga nisaka ka diha sa bungtod no sa Compostela then kadugayan nimong pagsaka matingala ka uy ala nga ni hinay-hinay na pud ka nga nisulod sa bukid sa Liluan no so naay parte sa imong journey sa Camino de Compostela nga mugawas ka sa lungsod sa Compostela sa bukid sa Compostela kay makaagi ka sa mga kabukiran sa Liluan no then eventually hinahinay na gyud ka og pasaka hinahinay na ka og pasaka hangtod nga makaabot ka sa mga nagkadaiya usab nga mga kapilya didto no then og dili ka kinahanglan nga ma mabalaka kay halimbawa kung gusto nimo muinom ka o nahurot ang imong tubig inigadto nimo sa mga kapilya na ay tubig nga giandam dito ang mga tao no so matest ang imuhang physical stamina
matest po ang imong mental stamina, no, kay usahay hinahiya, samtang naghinahinay ka og saka, makaingon man ka usahay nga kaghanga kang hanga ko na ka, kapuyon man jud ka, mo na nga usahay na tendency, no, nga basig mo sulod matintal ka nga mo give up na, no, pero matest jud ka kay didto man imo ma-realize nga taa kung kuan nimo, iniglingi nimo, makita nimo nga taasan naman dahil sa akong nabaklay, no? Tapos kung niini nga stage, no? Niining dapita mo surrender ko, taas na kayo, sayang kayo ang imong gilakaw, no? Para mo surrender ka. Muna nga, mo padayon yun ka sa pagsaka o dili ka mabalaka tungod kay ma-experience gayod nimo ang kamanggihatagon usab sa mga tao, no, especially kanang mga kapilya nga imong maagian, no, kay hatagan man kanila og tubig, no, open pud sila kung nga manghatag sa imuha og pagkaon, no, naay mga pagkaon halimbawa mga giluto sila nga mga saging, so dili jud ka ma dili jud ka magutman along the way, no, galing niingon gani mi ato nga basi dili ra man dai ni siya Camino de Compostela, no, kundi vamos a comer man po dai dire ko kay mabusog man po ka sa daghan usab nga mga pagkaon, no, pinaagi sa kamanggihatagon sa mga tao nga inyong maagian, no, niining ruta sa Camino de Compostela. Inig kaudto dito ka maniudto sa kinisiyang gitawag nila o lugar sa Mulao, Barangay Mulao, no? Then inig kauman ni ana, hinahinay na yung ka nga musakam, magkataas ang pagsaka nimo sa bukid nga abi nimo kining bukira nga imong gitungtungan, mauna ni siya ay katapusan nga bukid. Apan inig abot nimo sa pinakataas, abi nimo mauna ay pinakataas nga bukid. Wait, there's more, no? So napaday mas taas pag yun, no, then mo nga hinahinay yun na ang imong pagsaka o hinahinay po ka nga i-condition ang imong kaugalingon nga kinahanglan makaabot yung ka sa kinatumian gayod aron nga makaabot ka dito sa pinakakatapusang adlaw, pinakakatapusan nga barangay kung diin dito mo matulog inig kagabi, eh, no? So pag-abot na ako dito sa katapusan gayod nga barangay, kung din matulog miinig kagabi, gi-welcome ka sa mga tao, then dili pug ka mahadlok nga magbaklay, halimbawa mauna ka sa uban, kaya ako nauna man ko sa uban, no? Kaya ako raman usa, ang uban naghulatanay man, especially itong mga grupo nga daghan sila kaayo, mauna nga ang nahitabo, nauna ko dito sa lugar para sa plastaran na namo inig kagabi, no? So nagpaabot ko sa ilaha, then samtang nagpaabot, nag-offer po sila og pagkaon, no? Then pagkagabi ni ana mga kaigsuunan, naagayoy hikay, no, nga giandam ang mga tao para sa amua, no, then nindot man pod, no, kay ang community very receptive usab ang community, no, so tabangan jud mo sa community, no, then didto mo matulog, then inig kagabi ni ana mga kaigsuunan ay kagabi na mag-istorya-istorya usab mo sa uban pod nga mga pilgrims, no, ma-ila-ila ni mo sila, no, then maka balupog ka kung unsa pod ang ilahang mga rason nganong nisulay sila, no, niining Camino de Compostela, no, then pagka sayo sa buntag hinahinay na pod mo nga musaka padung didto sa dako nga krus, no, so pagsaka nako dito sa dako nga krus, nakita nako nga sayo man kay ko ni saka, no, kay nami mga kauban nga gamay nga grupo, mga lima luto sila kabuok na decision sila nga musaka alas 5:30, no, then katong ang uban musaka sila alas 8, no, kay dili man ni siya lumba, no, at your own face man ni siya, no, so mo na nga kung mulakaw ka, dili yun ka, wala kay huna-huna nga makiglumba, kung dili maangimong huna-hunaon nga makaabot ka dito sa dako nga cross nga dili ka kinahanglan nagdali, no, kung dili ikaw naglakaw sa imong kaugalingon nga kusog o paningkamot, no, so muna nga ang uban, kay naman sila yung mga kauban, maghulatanay sila, no, pero ako then nakakita ko mga kauban, nagsabot may nga 5:30, alas 5:30 sa sayong kabuntagon, kay gusto na mo nga makita ang pag-abot sa adlaw ba, no? So, muna nga,
dito na nilakaw nami, no, nilakaw, no. Then naguna-una man sila sa ako, ah, no. Then dito sila ni agi sa main road, no, sa dalan yun nga agianan sa mga tao. Apa naman ko'y nakitaan nga usa ka buutan nga tao nga local taga dito nga ningon siya nga naay original nga dalan padong pasaka dito sa dako nga cross, no. Then apan shortcut kato siya, so kung between sa katong muagi ka sa dalan o sa shortcut, dito ko niagi sa original, sa shortcut, pero maugyod ang original, no. Kay ingon sila nga, kung muagi ka dito sa shortcut, kini siya nga shortcut, times three, kung dito ka muagi sa katong dalan gyud, no, sa highway na nga gihimo sa mga tao, no, mao taw nga na cut short gyud ang ako ang pagsaka dito sa dako nga cross, no. Apan mas lisod, no, kay shortcut man, no, diretso-diretso nga bukid ang akong naagian, no. Apan in less than 1 hour abot ako dito sa dako nga cross, no, og ako ang pinakauna nga niabot dito sa dako nga cross, og ako dayong gi ampo ka dito, then mulantaw ka paabot ka sa pagsubang sa adlaw, no. So nindot kayo nga experience, no, kanang naa ka sa bukid tapos makita nimo ang pagsubang sa adlaw, no. So kauban tong nag uban ako dito, no, nga usa ka tigula nga taga dito usab, no, kay ni saka to siya, kay mutawag siya sa iyang asawa, mao to nakauban ko sa iya, kay kini ba yang Camino de Compostela nga ruta, mga kaigsuunan, kanang great equalizer kayo ni siya, no, kay wala na may pag sugod mo baklay, wala na may dato o pobre ana, no, kay pareho mo nga dili maka cellphone, kay walay kuan, walay signal, no. So equal gyud mong tanan, no, mag great equalizer gyud siya kayo, no. So muna nga nindot kayo nga experience alang kanako, no. Then pag abot dito sa cross, gihalad nako ang akong mga intentions, then hinahinay ko nga ninaog, no, after 30 minutes pag naog nako sa dito sa dakong bukid, ang kadtong mga nauna sa ako, wala pa gyud sila ni abot, og dito na nako sila gihulat sa pinakauna nga chapel kung diin kami naka-schedule nga dito maniudto, no. So mo na siya ang among kasinatian, no. So nagpaabot ko dito nga makahulat, no, nagpaabot ko dito nga mga butong akong mga kauban para sa among paniudto, no. So actually dito na nining kapilyaha, dito na pud ko namahaw, no. So namahaw og paniudto, no. So malipayon kay ko, kay pag-abot nako dito, ang mga tao dito sa bagal nga maayo gyud sila og pag-abi-abi, no, kanamo, no, og gi kuan gyud mi nila, gi-abi-abi gyud mi, then nag-offer gani pag-abot nako dito, gi-offeran gyud mi og butong, no. So lipay kayo ko, no. Then at that point, after sa paniod to, kinahanglan, wala na'y mauna o maulahi, no, kay anang gutlo, ah, kinahanglan, na namay mga pag inyong paglakaw, uban na naman na siya o kanang pag-ampo, no. So, kumuna mo nga pag-ampo ang inyong, inyong ampuon, hangtod nga makaabot mo dito sa parokya sa Santiago de Compostela, no. Then wala mi nag-expect, no, kay nigabot nimo diha sa bagal nga dili man ka moagi sa highway ang imong agian, didto ka moagi sa usa ka musimang mo, moagi mo didto sa usa ka subdivision, no. Inigagi ninyo didto sa usa ka subdivision, mag-uban namong tanan, no, then inig-uban ninyo magdungan pag yun mog abot didto sa parokya, o inigabot ninyo didto pa lamang sa palengke, ikuan na dayon to nila, mutingog na dayon tong bell, no, dito sa parokya nga hudyat nga nangabot na ang mga peregrinos, og ang mga tao dito magtapok na sila dito sa parokya, no. Dahil nagtapok na dito sa parokya, inigabot sa mga peregrinos, sugaton na sila og mga angels, no. Then ang mga angels, no, mga anghel, no, sa parokya, kada usa hatagan og ihag ka, no, gakson ka sa mga kinisiyang mga angels nila dito, no. Then i lead kanila padong dito para makahalok sa side, sa kining side nila sa left side sa
parokya naa didto ang relic ni Santiago de Compostela, no, ni St. James, no, so muhalo ka didto, no, so nindot siya kay nga experience o nakabalo ba mo mga kaigsuunan nga dinhi sa Compostela anaa ang pinakadako nga kini siyang gitawag na tog incenser, no, so kining bota fumero, kini siyang bota fumero, in short kana siyang makita ninyo ni Santos nga misa nga gamiton sa mga sakristan para pagpaaso gali, mauna siya ang bota fumero. Apan ang makita ninyo nga bota fumero diha sa Compostela, dako kayo na siya, taas kayo kay 11.5 feet, no, so imagine 11.5 feet. Kung muadto mo sa Spain dito sa Camino de Compostela nga original sa Espanya, ang ilang bota fumero dito 5.5 feet lang. So ang bota fumero, ang incenser dinhi sa Compostela, mao ni siya ang maingon ta karon nga pinakadako, pinakataas nga incenser sa tibuok kalibutan, no, nganong kuan man ni siya, no, nganong kinahanglan man gyud no, night dako kay nga incenser tungod kay kana man kong mga magpilgrims, no, tapos manimaho go gano, then kay usay ulay wala di ka makaligo, mo na nga kinahanglan pa pasuhan ka pa kayo para mawala ta yung baho, no? So inana kadako, no, ang bota fumero, mga kaigsuunan, no, so malipayon kay ko sa akong kasinatian, no, mao na nga mangimbitar ko kaninyo nga kung kamo gani, no, maka gusto ninyo masinati, no, labaw na karon kay hapit na ang Semana Santa, hapit na ang Kwaresma, nindot siguro na nga kasinatian nga mo try mo og appeal, no, niining Camino de Compostela. Unsaon man pag-appeal, no, o pag-organize sa Camino de Compostela, makig alayon lamang kamo, maadto kamo or mutawag kamo sa parokya sa Camino de Compostela, no, kini siyang parokya sa Compostela o naa silay sila na ang magpakuan sa inyo, ha? Sila na ang bahala kaninyo para ma-inform usab ang local community o ang mga tao nga kinahanglan magandam, no, para sa inyong kaugalingon nga panaw, no, panaw sa pagtuo, no, kini siyang Camino de Compostela, no, so og dali ra kayo, natapos ang atuang oras mga kaigsuunan, hapit naman day alas 7, no, manghinaot ko nga ang mga kaigsuunan nato karon nga naminaw, no, kung kamo interesado, no, musulay pud mo, no, nganong moadto pa man ka dito sa lagyo kay nga mga lugar, halimbawa moadto pa ka sa Espanya para lamang maka-experience og Santiago de Compostela nga dinhi sa atoa sa Cebu, mao gyud ni siya ang official na nga Santiago de Compostela sa dinhi sa Asia, no, so kini siyang makita nato sa Santiago de Compostela sa Cebu. So, maayong gabi sa atong mga kaigsuunan nga naglantaw karon, kini si Ate Rufil, Rufil Anchula, si Mavic Quaton Galaura, si Aileen Lacson Gotong, si Stephanie Lasola, si Cynthia Mercado Rojas Hakika, no, sabi ingon siya nga, Father, pwede po ba na magtagalog na lang please, no, kung pwede lang naman po. Pero alas 7 naman ta, no. So alas 7 naman o wala na tay igo nga oras, no. So kay Ate Cynthia, no, so we are inviting you, Ate Cynthia, na kung kayo ay magkaroon ng pagkakataon na magpunta dito sa Cebu at gusto niyo makita ang iba't ibang site sa Cebu at gusto niyo magkaroon ng ibang experience dito sa Cebu, isa sa mga alternative ay Camino de Compostela. You can opt for 2 days na walking pilgrimage or pwede rin kayong 10 days na walking pilgrimage. Yan po ay 10 days mula sa St. James Parish of Badian hanggang sa St. James Shrine of Compostela, Cebu. Og una ko mo manamilit kaninyo, ako kamong gimbitahan mga kaigsuunan nga karong May 20 hangtod sa June 1, 2019, moadto ako sa Jordan, Israel ug Egypt, no, sa para sa usa ka pilgrimage, no, so kini siya
nga pilgrimage May 20 to June 1, 2019. So 11 days ni siya mga kaigsuunan. Kung kamo gusto nga muuban ka nako, no, masinati nato ang mga lugar kung diin si Kristo naglakaw-lakaw kaniadto. Tawag lamang kamo sa atoang istasyon sa DYRF, no, so sa atong number nga 2538846, no, para sa uban pang mga detalye, no. So sa ngalan ni Francis Fulache o ni Nelson Flores, ako si Father Felmar Castro Desfiel, maayong gabi kaninyong tanan. Radio Fuerza.